Dako ang posibilidad nga ipada sa Mindanao ang usa ka gatos ka mga pulis sa Central Visayas nga gipaubos karon sa training sa COMELEC alang sa gibuhaton sa Electoral Board. Samtang hugot nga gikondenar sa COMELEC ang pagpatay sa ilahang election officer sa Maguindanao. Anang report ni Alan Domingo. Gisugdan karong adlaw ang duha ka adlaw nga pagbansay-bansay sa usa ka gatos ka mga pulis sa Central Visayas sa gibuhaton isip Electoral Board. Giklaro ni Attorney Francisco Pobe Jr., ang Regional Director sa COMELEC 7, nga sa higayon nga adunay peace and order related incident sa usa ka dapit ug mosibog ang mga magtutudlo sa pagserbisyo sa eleksyon, kini mga pulis ang mohulip sa ilang responsibilidad. Gibansay sila sa pag-operate sa automated counting machines o ACMs. Sa initial assessment sa COMELEC ug PNP, malinawon ra sa kinatibuk-an ang rehiyon gawas sa pipila ka madapit sa Bohol ug sa Negros Oriental nga bantayanan. Subay nini gipahibaw ng daan ni Regional Election Director Attorney Francisco Pobe nga ang usa ka gatos ka mga pulis nga gipangayo sa COMELEC ipadala sa Maguindanao, ilabi na nga gipaubos sila sa pagbansay-bansay isip mga electoral board. You must be prepared because chances are if mahitabo nga mudako mo escalate ang peace and order condition, worst condition sa area, there might be a additional or more forces that has to be deployed in the BARM area. And we would like to pray nga unta ma-neutralize ra ni ba. Samtang hugot nga gikondenar sa COMELEC ang nahitabong pagbanhig patay kang Attorney Masida Lidasan Abo, election officer sa Dato Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte, kauban ang bana nini. Pasado alas 8 sa buntag kagahapong adlaw, gibanhigan sa mga armadong lalaki ang gisakyan sa COMELEC official dihang padong na kini sa iyang buhatan. Nadala pa sa ospital ang magtiayon apan gideklarar nga dead on arrival ang bana nini. Samtang paglabay sa pipila ka oras, nagkabsan sa iyang kinabuhi si Attorney Abo. Amo nang hugot nga gikondenar ning nga walay taras ug walay kuani kanang dili maayo nga mga binuhatan sa atong mga isig kaingon. Atong una-unaon nga ang gibuhat sa COMELEC nagpahigayon rami sa pinili ay dili kami ang mga main actor ani kundi dili kami lang ang nagfacilitate sa among trabaho. Samtang gidugang ni Attorney Pobe nga igo rang naghimo sa trabaho ang mga COMELEC personnel. Gikinahanglan matud pa nga dili mo kumpiyansa ug pahugtan pa ang pagmatngon aron malikay sa mga tao nga adunay daotang tinguha sa ilang kinabuhi. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.